Hello mga palangga! Ari kita di sa uma, sa Dueñas. So ginagtunan ko gidi sa uma ang baha. So amo ni akon mga grupo, kita mo mga wow, mga on the go boys. Te, sige ha. Hulat-hulat lang kay pakita ko sa inyong baha to sa may dike kuno to. Mga akon mga backup ho. mga chikiting bala. Ay, hindi nyo kapag itudloan nanay nyo kung gigan ka mo ha. Inyo na gusto mo upod ha. Mga bata di sa uma, sadya kami. Tawanan mo itong baha. Sa mga taga-Kabudyan, shout out. Diyan doon ko ma-vlog tadi sa uma. Ang barangay Kabudyan, Dueñas. Dueñas ni nga way ato to ang sa dito pakalinog nga way. So amo ni amon barangay. Amo to amon nga elementary school kagang plaza. Amo na di ang ginatawag nga Ilawod. Ang mga panimalay di nag-improve na gid dalagpuan ha. Hindi na mapunggan ang pagyaman ka taga-Kabudyan. Mayaman ang mga taga-Kabudyan. Uy, pangyapot to, pangyapot. Di kasay nga lakat-lakat eh, basi matumpa ikaw. Pero akigan kita ni nanay mo. Pamo di sa uma marapit sa suba, so mostly tendency mabaha gid ang mga marapit nga barangay. Ang amon barangay so hindi pa gid fully ano ng concrete ang dalan, may rough road gid hasta gid si Dueñas, so agwanta gid anay kada ulan. Okay, sino dadi nga balay to? Andiyan o ano lang na dyan? Construction. Sino tagiya to? May construction digili sa Dueñas. So, sa amon barangay ha? Kanday sino nga tagiya to? Mananyo? May construction gali diyo. Gabaligya sanda ka mga ano, mga baras, no? Oh, bago lang ko di kakita ba? Gani ka baha? Hindi pa lang gani ka baha na oh. Ato oh. Hambal to may landslide kuno dito sa Bagungbong. Batian nyo man may landslide kuno sa silid-silid. Base. Nakita nyo ang barangay rough road pa. Hello mga boys! Mangyapot ako dito sa bayo. Ito'y basing dagkag ako. Nakikita yung karapon ng barangay. Sige. Muna, di ko nang nag-slide. Hindi man. Basi ito sa silod-silod. Ha? Hindi man guro ah. Oh, diyan pa lang sa karsada. O, nagbabaha doon sa karsada. Hindi kita ito magparapit sa dike ha. Sa marayo-rayo nga makita ko lang yan. No? Rayo mo ito ba? Okay, oo. Ay mamo, delikado. Oo. Mga palangga, karaya na di ang ginambal. Mamo, karaya kami ha. Taga-uma kami. So, insindihan nyo lang kung di. Insindi, mati-mati lang kamo dyan. Wow, nga sikan daw. Sikan ka oh.
Amo na di ang ginatawag nga barangay Bagungbong, Dueñas, Iloilo. Dali na lang man na di ila pista sa May 29 nagadulong-dulong pa na. Amo na ila ako. Plaza. Ready na ila fiesta. Oh, insa may imamo kadahaw. Minakayad. Ay taon. May kuwan na, may nagkakayad ng dalan. Ay, ilaw man ta kapag umbong ba? Buhay man akong huwag di kaagi. Amo dyan pa agi, patilaan. Kung gusto nyo mag-agi, shortcut po dyan patilaan. Sa una, kung na dyan, arosira, huwag dun. Huwag dun, arosira. Bilang. Mga buhay sa umamatawhay. Amo yung mga buhay sa umamatawhay lang. Walang problema. Duro ka kahuyan. Simple lang ang kabuhi. May garden lang sa tubang balay. Pero mga mayaman man tao kayo. Konkret man ang mga panimatay. Oo. Dapat daw to. Ayun, kita nun. Di man itong ba? Ako na ang day. Mga langga mo to sa punta. Ang day ko. Kita nun. Wow. Hindi kita nung parapit ha. Ano nyo lang na sa Mariariates. May video ko lang. Oh, mga balay di sa Bagungbong. Oh. Mga mayaman tao di. Wow. Bukmaan kung alisin udod ang balay. Buhay na kuhay kulit di. Ha? Gani. May karapaw to, may karapaw. Karabaw. Sama, mga karapaw ka naman sa... Wala niya man sila atin. Sa uma. Talaga kong stock na kabalay. Ayun, rapid. Galigaday ko. Ay, okay. Rapid. Galigaday ko. Paano? O na, dyan lang kita kanato, magto? O, dyan ko sila. O, dyan lang kita, ho. Mga tao, di. Nagnabaw, diba? Kung na mo ginumpisan, nagin construct yan, no? Di aragyan din, no? May mga chicks, no? Kami di sa dike. Maparayo, kita hindi ka mo magparapito, ha? Uy, ako karon rakigan. Parayo, kamo dyan lang kamo sa tricycle, hindi lang kamo di maghalin. Ako lang tumagto. Amo nang ginambal nga daik nan. Ay nami no kay ginaprotektahan ng ano. Sige. Sanay pading ido te. O ha? Pading ido. Ay gali. Ay sus. Oh, namon nga mga body ko oh, naka-angkar kami ka motor. Tayo may patay nga yan. Ay, uahay. Na ano guro na lumos ang ayam. Hinay lang mo to. Tayo. Ido. Gani. Bay lang, hindi tadla pag videoan, naluoy kita sa ayam ah. Nice. Nan. Ako lata ko di magto, naasta lang kita di. Parayo ta. Kaya tama parayo ta. May hapon mga palangga.
Basi mamangkot ka mo kung diin kita, ari kita di subong sa may Kabudjan Dueñas, pero ang suba nga ni nga may dike is Bagongbong dito, no? Bagongbong Hagimet area nga dike kag ipakita ko kung ano kalapad sang nagligad ang baha. Pero subong kay nagtahaw ng ulan, nagnabaw nagawa ang dagusdos ka tubig diri sa may lugar sang Dueñas sa Bagongbong Hagimet area nga mga barangay. So amo na og ginupdan ako sa akon mga badi-badi nga mga kabataan. Nan kasadya kami. Nagligad nga mga 25 years ago, waay paning dike nga ginabutang nalipay gid ako no nga gimbutangan sa aton nga LGU Cadueñas ang ila nga barangay nga himuan ka dike. So kanami lang kay may proteksyon na ang mga tao para sa baha. Kay nagligad to kada ulan sinidi diretso gid sa kabalayan kag gabi ang taas ka baha. So ipakita ko ha kung ano kalapad ang ako par sang suba kung waay sang dike. Ari ang itsura sang iya dike no, ara o. Kadamol gid ya sang semento, madamol siya. Kadamol gid. Tapos ka ano man kadalom. So manami gid ini nga project sang 4th district nga ginapangunahan ni Mayor Pama kag under sa kay Congressman Beron ang amo ni nga project no nga ginimuan dike. Tapos kita nyo man ang baha, hindi na siya masyado kadalom, pero malapad na gidya ang suba. Kay kung mapatulo pang danyo dito lang gid na tani ang suba o amo lang gito ya sa punta o. Pero nag-abab ang suba sa mga pananom sang tawo hasta nagidiri palapit sa may dike. So, makita nyo ano gid ka kalapad ang na-occupy sang baha no. Kag sang suba. So sa dugay nga tinion nga sige ang pagbaha kag sige ang pagpangutod ka mga kahoy sa kabundukan, hindi lang niya mo ang matabo kung waay gin pahimuan sang dike. So salamat na lang kay may dike. Pero sang una nga panahon ay grabe gid ya. Pero bisan may dike pag gid ha, nakita naton to kagina nga may patay to nga sapat nga ido. Kay tungod guro nga nalumos kag nabahaan. So amo nang itsura diri sa uma sa may 4th district sa barangay Bagongbong Hagimet at the same time sa amon man barangay is sa Kabudjan Dueñas, Iloilo City. Nan kanami lang tani ang mga talanawon sa umano kung wala lang tani mga baha-baha no. Kay katawhay, green ang palibot kanami sa environment. Nan. Ako kung papilion, mapuli kuya sa uma. Kung sa uli na mag-retire ako no, mapuli kuya sa uma. Matawhay ang pangabuhi sa uma. Welcome sa Dueñas nga water dike from 4th district halin sa barangay Bagongbong Hagimet Dueñas, Iloilo. Kagi na shout out ko gid ang akon mga kasimaryo nga taga Kabudjan Dueñas nga relax lang kita ha. Samtang wala man kita apektado sang baha, hindi kita mag-cramming. Pero all the time mag-alert gid kita kag mag-alesto sa mga kinahanglanon ta in case sa magbaha lalo na kung gabagyo. So from Dueñas, Iloilo, this is your vlogger, Melanie Bacsinela. I hope nga, sige-sigihon nyo lang ang pagtanaw-tanaw sa akon nga vlog. Kay tanan-tanan nga nagakalatabo, diri man sa uma o kung sa city man, updated gid ka mo. Okay? I'll see you on my next vlog. Bye! Ba't basa oh? Anong wet basa? Maskin? Empak na tahay? Empak na. Lagan ta ka ba eh? Kano kapdagan ay kakmato ni mga ka? Nicole, pwede na gano'n ngayon. Well, check lang. Sana na, check. Welcome to my vlog! Bye! Babay na buha. Babay na suba. Mauli doon kami. Hay daw mauran doon.
sa Kaumahan, Cadueñas. Sa Kaumahan, Cadueñas. Mga apo kami tanan ni Teniente Gimo. Gani tanan kamo andam. Oy, apo kita tanan ni Teniente Gimo ha. Kulbaan sila sa aton tanan. See you mga kabarangay. Going home na kami sa balay namon. Gani. Basta ka mga barangay, Bagumbong. Grabe ang ulan mo sa Iloilo. Sa Iloilo, kag sa Antique. Grabe, dulom-dulom. Iloilo gito. Grabe ang ulan sa Iloilo. Ari diya sa amon, di gani, kung masanag sa nagaw. Grabe, oh. Oh. Alam mo. Ito. Guwapas ka. Lala ko to taga-ayabang. Ang yabang sa tabok pa suba to sa ato, no? Hindi. Nang kilala lang at tupad ka pa kaisa ko nga balay. Muli ka laputsak sa uma. Laputsak kita. Laputsak kita. Diyan taguro to maliko anay sa ano? Sa wala, oh. Eh doon hindi daan ka kita. Bisan di sa umaga, ili may improvement man ang kalsada. May improvement sa LGU ang kalsada. Madamol man di gani din ang kalsada. Sa ilawod kita ha, ilawod ni. Nan. Hi Kap. Balay, oh. Ano ba kung hindi nga balay? Hindi na ko pang kilala kung di sino mga balay lang nga nagna. Hindi na pagdala sa aning ito ay basi madala sa wala kaluoy man. Oh, si Nangdel. Sige lang. Oh, madali. Mabalik. Kuno kita. Ka mga creative, ka mga
Guwapa nga mga nanay ka kabudyan duenyas, kita nyo? Kanami sing ilang ubra nga kalo, mga paypay kag dinanggaw nyo. Oh, sige. Sige. Oh, sige lang, okay lang Wow. Ay, abawa ka nami, no, te. Wow, daw mga Miss Universe nga. Kanami, hamak mo from scratch. O, ihaboy duman lang dyan. Hinimo pa nga creative nga gown. Oo, te. Wow. Flower. Oh, yay. Yeah. O, sila nga, no. Okay. Wow. Oh, yung pay-pay niya. Okay. Baka namin ka mga game ka mga nanay. Okay, picturean ta ka mo. Wait lang. Para sa ano ganit dyan? Morning! Oo. Sa Dueñas Farmers Winter Celebration! Oo. Tanan yung barangay ka doon yan. Yes. Kaya mo niya, kakabudyan na mo nila. Sino nyo, miss? Nga masuo ka dyan? Sa Jennifer. Lisa. Wow. Ang tawon ko gid sa mga pictures nyo, ha? Yes. At least kin vlog ko na, ha? Tawon nyo sa vlog ko, Okay. Tomorrow. Okay. Sige.